Ginoo nagsulti on secret. Ang Proverbs, ingon pa ni Solomon sa chapter 8, verse 17, I love them that love me. Ang tanawa, nahigugma ka sa Ginoo. Sa unsang pagi nahigugma, mo nang gingon ni Jesus that, if you love me, keep my commandment. Unya, ningon ang Ginoo, I love them that love me, that those that seek me. O katong nangita nako, nahigugma lang ka sa Ginoo, nya wa ka nangita niya. Nangita mo ko sa Ginoo, early shall find me. Muna yung gingon, I love them that love me, and those that seek me, early shall find me. Early is the will of God. Anong sayo ba? Sayo. Wala laing will sa Ginoo. Bisa pagkato ka sa simbahan, late ka. O ito na naigingon sa pulong sa 127 man sigito sa Salmo. If you wake up early and sit up late, it's vain. Muna kung parte gani sa simbahan, kinahanglan early in the morning, bisag wala pa tay timely, early in the morning ang Ginoo nasayo na tinuod ang Ginoo ug giun sa Ginoo pagigugma ang Ginoo. Pagka Domingo bangon sayo for God's glory, for God's sake. Iya gunang adlaw, balag di ka manghugas, di ka manglaba. Siya ro unong kaadlaw wa ka kalaba. Ang sugo sa Ginoo sa napulo ka sugo, unsa ang pagkeep sa Sabat? Ingon pa niya, Sabat, keep it holy. So man yung pag-keep it holy, kung nagsige pa kagyaw, sige pa kaglihok, sige pa kagbagulbul, anong butang kagadi, ngawa na arrange. Mabitaw ng do no work in 7 days. 6 days, do all things you want to do. Unsay gusto nimo buhaton, mo na giingon yun ni Moses, kay giingon sa Ginoo. That is the 10 commandments of Ginoo. And the 7th day, do no work. Ayaw na pagbuhat o bulaton. Iya na sa Ginoo, gibalaan na niya. Kung inungdan, kumani ka din niya. Sa mga mabalaan ng tao. Ang Ginoo rin mo balaan, pinagis pulo sa Ginoo. Ug labas sa tanan, ang adlaw ba, mo na giingon sa Ginoo. Because the 7th day, God blessed them. Gibless niya kung nag-ila ka, ka nag-bless, mabless po ka, mabalaan po ka ba, mabulahan po ka. Unang usa na kabutang ang ato ang pagabuhaton is keep it holy. Unsa pag keep it holy? Believe in God. Unsa iyang gisulti diri. Mo bitaw na usa kabutang nga din ang tao kung walay pulong, awa gyud mahimo. Munang giingon itago lang na. Proverbs 127. Psalms ni Psalms. Muna kung gingon 127 to ingon pa ni David. It is vain for you to rise up early and sit up late. Di na nimo malalis na kay nahisulat yun ng pulong na sit up late. Vain kawang. May na mas may pangwa ka ni ani diri. Nga naman, late maka. Ambot pasabot nimo sa pulong sa Ginoo. Dili na tinuod. Wa ko'y mahimo. Ang Job chapter 41 verse 11, ingon pa ni Job, although kang panahon ni Job gisulti pero pariharan ni dito sit up late. Who what prevented me that I should repay him? Whatsoever is under the whole heaven is mine. Tanan butang dis kalibutan iya na sa Ginoo. Kung makauna ka, makahimo ka, ma-prevent nimo ang gusto sa Ginoo. Kung may gusto sa Ginoo, wake up early, rise up early. So, manang ang Ginoo pangitao nimo kadto atong gingon nga sa Proverbs sa iyang gingon ni Solomon sa Proverbs 8:17, I love them that love me, and those that seek me early shall find me. Makaplagan lang nimo ang Ginoo kung ikaw mangitag sayo. Acceptable na imong pag-anhi diri kung sayo ka, pero kung late ka, wala. Muna ang makaprevent ug una, who had prevent me that I should repay him. Whatsoever is under the heaven is mine. Tanan butang diri, bisan unsang klaseng butang, ingon ang Ginoo, ako na, iyana. Ito ba mo ana? Kanang adlaw, iyana, kanang labunon, iyana, kanang mga bulaton diri, iyana.
madlo ka diya, way mo labaw, naghadlo ka, nagtipunog na diya, nadlo ka nga wa na arrange, o bitaw nang pagdubli mo, o trabaho, Sabado palang daan, kung di ka magdubli, away mahimo. Muna yung gingon sa Roma, ikadua sa Roma, yung pa ni Apostol Pablo sa chapter 11, verse 35 and 36, or who hath first given to him, and it shall be recompensed unto him again. Muna kung kinsa ito'y makauna ngadto kaniya, muna iyang balusan usab sa Ginoo, muna balusan po sa Ginoo. Nga naman sa verse 36, for of him and through him and to him are all things, to whom be glory forever and ever. Amen. Munang gingon, alang kaniya o para kaniya ang tanan, butang, iyahana, all things are all things, and through him and to him, para kaniya, iyan ang tanang butang, pagabuhato ni mo, iyahana. Matthew 6:33, maninungdan, seek ye first the kingdom and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Mo nang hinungdan nga din, ang tanang butang yatag sa imo, kung mauna ni mo. Kanya mga tao umingon nga, giuna man akong Ginoo. Gipangita naman akong Ginoo. Giun sa imo pagkabalo ang Ginoo imong gipangita. Nga din ang Roma nagsulti, wala may nangita sa Ginoo at una pa. Karon labi pa. Kinsa may nagsulti nga mga Pilipino bi nga nangitag sa Ginoo bi. Si Apostol Pablo ang last apostle. Usa iyang gingon dinhi sa Roma. Sa Romans chapter 3, dili ta ingon nga diin, si Juan, pastor may nag-ingon nga, nagbuhat ta. Ang pulong, nagsulti na daan. Sa Roma chapter 3, verse 9 to 12, ingon pa niya, si Apostol Pablo is a minister of the Gentiles. Siya atong ministro. Siya ang musanctify sa ato ang mga pagsampit sa Ginoo. Kaya ang Gentiles man God, wala gina nagsampit sa tunay nga Ginoo, kay wala kailag sa Ginoo. Wala si Apostol Pablo mo ay nagsulti, mao ni ang tinuon nga Ginoo kanang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Tanang butang iyahana kung makauna mo, maura nay balusan. Mo nang gingon niya dinhi, nagsulti siya sa Roma chapter 3 verse 9. What then, are we better than they? Kung sama, niyang gingon niya. Kung saman, mas maayo pa ta kay kanila, mga Israelites? Kung sa gingon niya Apostol Pablo, no! In no wise, matot pa niya, for we have before proved both Jews and Gentiles that they are all under sin. Dili tamayo nila sa tinuod lang. Mo niyang gingon, kitang tanan gi-prove jud nga Jews and Gentile is under sin. Ubos ta sa sala. Kung sila nakasala, mo hinungdan si Jesus Christ, kita sad under ta sa sin. At is written, there is none righteous, no, not one. There is none that understand, there is none that seeketh after God. Kining pulungan ni, wala na si Apostol Pablo. Nagpabili ni, there is none, there is none. O bitaw na, kung kita makabasa ay ni, kinahanglan mangita ta aron di ta maigo inig pulungan ni. Kay gi-prophecy ni, kung atong buhaton is to seek God, to seek God. Pangitaon pag nato Ginoo sa mangyud kanang imong gi-prophecy kay may tabo mangyud na ayo itugot nga kami nang there is none, mo na nga kita karon mangita nanta og sabto na nato. Usa matong sabton nga kining adlaw ni iyan sa Ginoo nga gipanalangin ni kung nay mo honor ini gi-bless na siya maunang gitawag masanctify na siya. Mismo si Apostol Pablo the last apostle to the Gentiles na wala na mga apostolis diri kung doon ang may mga nagsulti mga anong gitawag sila mga anak sa Dios, appointed son, apostle, dagay mga apostle, mga bishop, mga wala all matod pa niya, argan. Matod pa niya, no not one. Nga matod pa niya sa verse 12, they are all gone out of the way. They are altogether become unprofitable. There is none that doeth good. No not one. Ingo pa niya diri sa 12.
There is none that do it good, no not one, wala gayod. Manang mingon ta, nagbuhat man mi, maayo ni among gibuhat, good ni, good. O pangita pag yun mo, unsa good, unsa man ang good nga gitunuod gingon sa Ginoo nga diin. Si Apostol Pablo, nagsulti man yun siya nga, wala yung sa nangita sa Ginoo. Si David sa Psalm chapter 14 verse 2, the Lord looked down from heaven upon the children of men to see if there were any that did understand and seek God. Unang ningon siya, no not one. Yung pa na Apostol Pablo. Understand and seek God. Mana sa 1 Peter chapter 3 verse 3, knowing this first, that there are shall come in the last days is copper, walking after their own lust. Nga kinanglan, may bauta ni ini. Una sa tanan, may bauta ini kinigipratisan ni Peter. That there shall come in the last days is copper. Anong mayubiton ba? Nga din, maghiskot-hiskot na lang. Walking after their own lust. Maglakaw lang yapon na silang kaugalingong kaibog. Mga Christian nga, doon na lang yapay kaibog sa kalibutan. Wala nga 1 John chapter 2 verse 15 to 18. Doon ay yung gingon din sa 15 chapter 2 o sugdan nato ning 14 hangtod sa 18. I have written unto you, fathers, because ye have known him that is from the beginning. I have written unto you, young men, because ye are strong, and the word of God abideth in you, and ye have overcome the wicked one. Mo ni yang gingon, naisulat ni o gisulat ko kini kaninyo mga amahan tungod kay kamo nahibaw na sa sinugdanan pa. Gisulat ko kini kaninyo mga batan-on tungod kay kamo mga lig-on. O ang pulong sa Ginoo nagapabilin diya kaninyo. O kamo maka-overcome o naka-overcome sa mga dautan. Sa 15, love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. Ayaw ninyo higugma ang kalibutan o ang mga butang sa kalibutan. Kung inyong gigugma ang kalibutan, dunay tao may gugma sa kalibutan, ang gugma sa Ginoo wala niya. Sa verse 16, for all that is in the world, the lust of the flesh, kay ang tanan butang diri sa kalibutan, mga kaibog na sunod, kanang gusto pa nimo ba? Mo na mga kaibog sa unod, mo nang naa sa kalibutan. And the lust of the eyes, o kanang kaibog sa imong mata, and the pride of life is not of the Father, but it is the world. Dili na sa kalibutan. Sa verse 17, and the world passeth away. Kung ang kalibutan, mulabay lang na, mawala. And the lust thereof, bisan pa ka ng mga kaibog nimo. But he that doeth the will of God abideth forever. Apan katong nagabuhat gayon sa kabuton sa Ginoo, mo nang mabuhi sa walay katapusan. Sa verse 18, little children, it is the last time, and as ye have heard that the Antichrist shall come, even now there are many Antichrists, whereby we know that it is the last time. Mo na gingon niya, gagmayng mga katawhan. Mo na niya ang last time, ulahing panahon. Unya kamo nakadungoy nga duna gayoy mutungha nga mga against ni Kristo. Bisan karon daghang kayo mga against ni Kristo, Antichrist. Whereby we know that it is the last time. Kita nasayod na ta nga karon katapusan na kay naman against naman sila ni Kristo. Kabaw mo anang against ni Kristo? Kanang tanan nga wala nito o ining pulong, kanang dili mo sugot ining pulungan ni. Labi na kanang taong nga di mo sugot nga nang giingon ni Jesus Christ. Paning kamuti ninyo kay daghay nang ninguha apan wala makahimo, di mo musugot ana. Ako musugot ko anang giingon niya, pero mo na naningkamot jud ko. Mutuo ko ana yang gingon, dili ko supak ana mo na hinungdan maning kamot ko.
Mabitan ang gisulti ni pulong sa Ginoo is para may baog yun ba? Mabitan ni kining scripture is given for reproof, pagbadlong. Anong pagbadlong man eh? Kay ang iyang giingon, uy, bisan pagdaghay naninguha, dili sila makahimo, ikaw naninguha ka, kunang gibadlong ka nga diin daghay mga naningkamot apan di kahimo. Kung sa imong buhaton, maningkamot ka nga makahimo ka, kay ang giingon walay makahimo sa pagsulod mo nang aron makahimo ka sa imong buhaton, mangayo kag tabang sa Ginoo, kay kung wala ang Dios wa man tay mahimo. Wa bitaw na ko mga lagat ta sa Ginoo, mangayo kag tabang sa Ginoo, kay kini tanan iyang gitudlo siya ra man po'y nagbuhat ini. Mo na tanan butang nga na ito po diri siya na nagbuhat ana anang unto him and all things nga siya gayud nagbuhat anang tanan kanang hinungdan nga din kita ni adto ta dito sa pagpangalagad nga maliwala lang siya nagbuhat ana pero kamo ni ani mo sa pagpangalagad nga din nakakaplag mo mga pulong sa Ginoo siya nagbuhat ana kay nga naman siya may nagtugot nga din ikaw mahimong iya sa Ginoo muna nagpasidaan siya do not love the world for all that is in the world is lust the flesh of the eyes and of the lust of the flesh and the lust of the eye and pride of life mga kanong pride of life mga butang gusto pa ka makabutang diri apit nang ubalik ang Ginoo sa nagsaon na ng tao mingon na mo bitaw nang ipangita sa Ginoo kinsa magimutuo sa Ginoo mo na kung lahi man ko sa ila mingon yu kung hapit nang ubalik ang Ginoo hapit na matapos ang kalibutan sige man ko gingon matapos bisag nagtrabaho ko bisag nagkinabuhi nila pero nagtuo ko hapit na mo bitaw hinungdan nagapri ko kanunay sa Ginoo bisag hapit na Ginoo anda magyuko mo bitaw naigingon mind your own business lang naipulong nga ako rato isulti ninyo kana inyong business buhata lang na pero panananduma gyud ang Ginoo nga hapit na siya mobalik. Ang James chapter 4 verse 4 matod pa niya ye adulterers and adulteresses kanang mga maluibon ba tabaw mo anang adulteress dili nang abot adulteries of abot kanang si tawag ka kanang mga adulteries na napaw mga kan ang bot pasabot sa spiritual adulteries is kanang maluibon nagluib siya sa iyang asawa unya spiritually kanang nagluib ka sa Ginoo ang tawag na kanang nagluib sa Ginoo bisan nagsimba siya pero ang iyang kasing-kasing daa pa kalibutan mo na meaning sa adulteresses kanang napay pangibog ba o bitaw ng katong Babilin niya giingon sa Revelation naglingkod ang babae nga harlot ang bot pasabot katong Babilonia daw kuno nga diin ni ang mga Kristohanon nga na-captive dito ni apel sa tanan mga plano sa mga Babylonians mo bitaw na si Daniel na lang ug si Shadrach ni Isaac ang wala kay nga naman tanan mga Hudiyo mga Israel ni apalo man sa mga sugo sa mga atong gitawag og taga Babylonians kuna ang dakong harlot kanang bigaon nito po dito spiritually ambot pasabot nga ang mga iya sa Ginoo ni uyon mo bitaw tong pagbuhat og revolto ni bukod ni Sar nga mangluhod mong tanan sa diha nga moabot ng time ana nagluhod tanan unya si Shadrach lang misa kabiligo si Daniel ang wa nang luhod patong gitawag nga sila ni apel sa bigaon baga nagharlot li kanang ambot pasabot adulterers maluibon nga matag pa niya sa James chapter 4 ye adulterers and adulteresses know ye not that the friendship of the world is enmity with God whosoever therefore will be a friend of the world is the enemy of God kanang adulterers and idolatries kanang moapil ka ba diri sa mga pamaagi sa kalibutan nag-friendship manggug ka nakik-amigo ka sa kalibutan ba kanang nag-uyon ka ba sa ilang gusto ba o bitaw to na pulong ingon be not conform to this world ayaw mo pagpahisama ni kalibutan mo ni mga adulteries or idolatries o adulteresses amo na yang gingon wa pa mo kabalo nga friendship na sa kalibutan kaaway mo sa Ginoo whosoever therefore will be a friend of the world is the enemy of God. Maubitaw na nga din kita
tanaw nato ni nga dili ta mo kuno mga kalibutanon nga di okay lang gyapon labi na nalipay sila kay mo back to normal. Abi no sa sultihan ta mo nagduol ko kung mo back to normal. Kay basi niya laag-laag na ta, imbis hapit na mo balik ang Ginoo, mo bitaw na kung gingon nimo. Kung nakatilaw na ta ini nga din naningkamot ta sa Ginoo, padayono nato ni. Ayaw na mo pagbuyon sa kalibutan nga pwede na magawas at ta dito, magbuhat na ta sa tanan. Gituyo ganin ni sa Ginoo ni aron makasabot ka ba, nga din ang Ginoo hapit na mo balik. Mo nang gingon nangita ang Ginoo nga makasabot yun ang tao. Nga din mangita sila. Hindi pa mo kasabot ini nga hapit na mo balik ang Ginoo niya kung muingon nga din naanata sa new normal, although ang new normal mag-Christmas lang yapon ta pero normal na. Basi unyag mawala ta sa Ginoo, ma-unaware na ta mo na igingon na giingnan sa Ginoo ni Jesus Christ nga ang kasing-kasing nga tunopon nito og makadiyot niya nalumsan sa kalipayan ning kalibutan nawala. O malumsan mo niya sa kalipayan ning kalibutan kay daghan na kayo mga maayong butang. Mga gwapo na kayo, labi na kung siguro ang tulay padung dito sa Samal. Open na. At na gyud mo. Wala akong gingon sa inyo, nag-warning lang ko. Sa tinuod lang, ang last akong ihatag sa inyo, kining Philippians ha. Akong ipa-remind sa inyo. Akong i-alarm ni sa inyo and remind and warning. Ang Philippians chapter 3 verse 18, mauni siya ang iyang gingon. Ni Apostol Pablo. For many walk of whom I have told you often, before or often, and now tell you even weeping that they are the enemies of the cross. Ako, mugsulti kaninyo nga dayo ba nagalakaw, nga matod pa niya, bisan o pinaagi sa kong paghilak. Dunay uban nga mga nagalakaw, nga kaaway sa cross of Christ, the cross of Christ. Kanang kaaway mo sa cross sa Ginoo, abi mo kanang cross sa Ginoo, abi mo sa cross sa Ginoo, kanang iyang pagpakamatay tungod nimo ba against kaniya. Nga wala gyud ka nito atong cross nga ikaw tong gipakamatyan unya baliwala lang sa imo ha. And whose end is destruction. Ang ilang katapusan destruction na. Those God is their belly. Labi na ang ilang Diyos ang tiyan lang of whom glory is in their shame. Kanila ang ilang paghimaya kaulawan na. Whose mind is earthly things. Kinsang unahuna kalibutanon. Puro ka lang naapa ka sa kalibutan mo. Bitan muingon ko ninyo ang ginuapit na mubalik. Sa verse 20, for our conversation is in heaven, from whence also we look for the Savior, the Lord Jesus Christ. Nga matod pa niya ang ato ang pagkinabuhi, kanang conversation ba? Kanang natay kauban nga ikahistorya, nga atong inistorya, atong pagkinabuhi diya ba? Is in heaven, ang atong conversation, ang atong kinabuhi, dito ba sa langit Diyos? Kaya ang nagbuhat nato, tagalangit ra ba? Muna atong puloy-anan, langit. Muna nga karon nagatan-out ta. Also we look for the Savior, sa manluluwas, the Lord Jesus Christ. Nga matod pa niya atong gitan-aw na ang atong manluluwas nga si Jesus Christ nga dalon ta niya kaya atong conversation tuwa sa langit atong pagkinabuhi ang atong kinabuhi tuwa sa langit. Nga mao na inungdan sa verse 21, who shall change our vil body? Si kinsa nga mao kana mag-iili sa ato ang lawas nga tinabunan, that it may be passion like unto his glorious body. Aron kita mahimong sama sa iyang mahimayaong lawas, according to the working, sumala sa mga buluhaton o nga nagbuhat o naglihok, whereby he is able even to subdue all things unto himself. Nga din, kaniya lamang siya makahimo sa sakop sa tanan butang. Siya mo'y muhimo ini sakop siya na. Munang sa 1 Corinthians nga atong gibasa, chapter 15, mabot ang panahon nga iyang isubdue ang kalibutan under his faith nga siya na ang tanan. I-order na niya, ilisa na niya ang itong lawas,
Kaya ang atong conversation tuwara sa langit, ang atong pagkinabuhi. O bitaw hinungdan nga di pagbantay ka mo kay daghay naglakaw. Kaaway sa krus, baliwala lang ang krus. Gipakamatyan ta ni Kristo. Una ngayo baliwalaan ang pagpakamatay ni Kristo sa inyo. Kanang palansang sa krus, hinumduminan ninyo. Muna dili tayo ingon nga mga lagad lang ta nga wala lang ta. Wala pangita ang Ginoo. Amen. Ang inyong paganid rin nangita mo sa Ginoo kay dangat patay gikinahanglan masabtan. Aduna patay kulang. Wala pa moabot ang hingpit mo nang gingon ni Apostol Pablo sa diyan nga moabot na ang hingpit niya ang dili hingpit. Mo na iyang gingon mawala na. Mo bito na nga din maningkaw pata diri. Kay mao na atong conversation we look at for our Savior Jesus Christ. Nga din ilisan ni atong lawas. Mo na atong giani dinhi hangtod nga mailisan atong lawas. Mo ba na inyong pagtuo? Mo nang anigin mo sa simbahan. Although gamay ra ni nga simbahan. Gamay ra ta kay ang gisugo mo gyud sa Ginoo is to honor, is to glorify and to praise God. Nag-sacrifice ta sa atong kaugalingon diya sa Ginoo kay si Kristo nag-sacrifice pud sa tuwa. Mo na kanang si Kristo nga gitawag gihalad sa Ginoo ato nang kaunon. Kanang kaunon nato kanang pulong sa Ginoo ato nang tumanon kung unsa tanan naa diri ang atong bulaton. Mo nang maabtan ganit ta sa atong master nga nagabot sa iyang bulaton. Mo nang nagtudlo siya sa tanan bulaton. The good work mo nang gingon scripture is given that the man of God is equitable fairness of the good works. Kanang good work nga sa Ginoo nga din mga maayong bulaton nga kataymayo sa Ginoo manindog ng tanan. Samtang tamong tapos atong awito.